Atong pahimuslan ang nahibiling tugnaw nga kabuntagon o sayong kagabion kay hapit na mubiya ang amihan. Matod sa Pag-asa, posibleng motapos na ang amihan karong tunga-tunga sa Marso. Ang atong kahimtang sa panahon lahi sa ubang nasod nga upat ilang seasons. Ang ato duhara ting-init o ting-uwan. Or uga o basa nga mga buwan. Ang uga gibahin og kaduha. Ting-tugnaw o ting-init. Ang ting-tugnaw mao ning amihan. Ug hapit na mahuman. Nagsugod ni Oktubre sa niaging tuig, kada tuig. Matapos usually Marso. Musugod na ang ting-init. Ang ting-init hantod Hunyo, hantod Mayo. Ini ka Hunyo, sugod ang ting-uwan. Mao ni ang atong season. Ting-basa o ting-uga. Ang ting-uga, divide na ito sa amihan o sa ting-init. Sa ato pa, ang katapusang hunat sa amihan unya sa sunod semana. Mo-intensify pagbalik ang amihan, pero anha ra siya sa kutob sa Baguio or sa Legazpi, sa Bicol. Ibabor kay na nato sa magkabatyag pataan ng Kabugnawa, pero kutob ra diha. Hangtod na Lunes ang pagsulbong sa amihan. Mao ni katapusan niyang hunat. Sa di pa siya manamilit ang amihan. Ang nakapait, matod sa Pag-asa, 60% ang chance nga ang amihan pulihan og El Nino. Sa ato pa, unya sa Mayo, init na kaita. Tibuok Pilipinas, apil na Subo, pwerte na natong inita, unya sa Mayo, karong tuiga. Mas init kaysa atong naandat na temperatura, kay El Nino ang moigo sa nasod. Ang probability sa El Nino musaka to 70% unya sa Abril, unya sa sulod buwan, hangtod sa Hunyo. So April, May, June, kinitulo ka buwan, posible nga mag-El Nino na. Kapait, pila pa man ito katuig na labay, nag-El Nino ta. Wa pa gani mahatod ang financial assistance sa mga mag-uuma o mga mangingisda. Gikan sa Malacanang, kay gibabagan ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia, na sa El Nino. Hinaut mapura ng Gobernador Pambari 4 ang Malacanang, i-release na ang ayuda para sa mga mag-uuma o mga mangingisda aron mahatag na nga nila sa di pa intaw sila maigo og lain na sang El Nino karong tuiga. Ang amihan matapos na tunga-tunga karong buwana. Umas amihan, pasuwabi na ang easterlies, ang init nga hangin gikan sa Pacific Ocean. Mas init pa gyud nga El Nino ang mopuli by April or May. 70% ang chance sa El Nino. So goodbye, katugnaw, hello, kaigang o kaalimuot. O in fact, sugod karong hapon, init o kalimuot na kita. Sa nangagi nga mga daw, init o kalimuot na kita idag-udto, inikapalis. Mubugnaw na tagbalik, inikasayong gabi. Mubugnaw ta, inikasayong buntag. But the rest of the day, pertin na ito inita o alimuota.